Sa atong unang pagbasa, gi hulagway dinhi sa panultihon ni or kaalam ni Solomon ba ni? O sa basahon sa Ecclesiastes nga kuan, ang Ginoo gyud maoy naghanay sa tanang mga panghitabo sa kalibutan, pero gi-generic ni niya pagsulti nga hasta sa mga bati nga sitwasyon sa atong kinabuhi, sama sa paghilak, sama sa kasilag, sama sa panagbuwag, panag-away, ang Ginoo gyapoy nag himo og plano. Pero pag-abot na ni Kristo, naklaro na gid ni nga ang giandam des Ginoo kanato nga iya yung plano nga mahimo gid tang iyang mga anak og makapuyo ta didto sa gingharian sa langit. Unsa man ang gingharian sa langit? Kanang naanay kasakit didto o wa? Naawa. Hinay man kay mog tingog. Way kasakit didto. Pero dunay giandam nga impyerno. Dunay giandam nga impyerno alang sa yawa ug sa iyang mga anghel ug mga biktima, kanang mga natintal sa yawa. Didto sad sa impyerno, permanente na sa didto ang kasakit. Wa na sa didto'y kalipay. Sa langit, permanente ang kalipay, wa na say kasakit. Pero dinhis kalibutan, magsagol ni sila. Nganong nagsagol man ni dinhis kalibutan ang kasakit o ang kalipay? Kibaw mo? Ha? Wa mo kibaw? Ngano man di og bahino na lang yung daan ba? Gana bang wa na lang gyud, wa na lang gyud kasakit, pulos na lang kalipay, wa na'y kapakyasan, pulos na lang yun kalampusan? Tungod kay ang kalibutan manggod, mga igsoon, lumalabay. Passing ba, dili permanente. Lisod kayo maghimog permanenteng sitwasyon sa lugar nga lumalabay, kanang temporal stage. Doon na gyoy opposing situations basta temporaryo. Pareha ng imong naong god. Nawa na imong naong, unsa mo na, permanente o temporaryo? O mo na mag-usab-usab gina siya na panahon hamis kay kag naong mo, mangunot sa na imong naong ana. Kanang imong pagbati, unsa man na, temporaryo o lumalabay? Kanang pagbati ba, emotion, temporaryo na o lumalabay? Di man mo mutubag. Lumalabay. Mo na usahay magkatawa ka, igsunod na sad gahilak na sad ka. Kanang imong kasuko lumalabay ra sad na, mapulihan sad na siya kalipay. So ang point is, Ginoo dinis kalibutan, aron dili ta ma-stress, ibutang ginasuna-huna nga mulabay ra ni. Giling nga imong tupad. Ingna, mulabay ra gyud ang tanan. Mulabay ra ba? Muagi ra gyud na. Dili na permanente. Mao na bitaw nga ang ato untang mga balaod, anha unta nato ibutang ana nga panghuna-huna nga dili na permanente. Pananglitan, naghimo tag divorce bill. Ngano man, nagtuo man gud ta nga kanang imong bana o kanang imong asawa nga ingon anag batasan din agid na mausab. Lumalabay ra na oy. Lumalabay, mausab ra gid na. Mo na ayaw pugsa nga gub-o nimo ang pamilya, gub-o nimo ang bond nga kanang gitawag og commitment hangtod sa kamatayon tungod lang anang temporaryo nga panghitabo. Kadaghang mga bana diha nga animal kay tanan for how many years karon, porti nang buotana. Kadaghas mga asawa nga purtis ang animala niya sa siging pasensyas bana, karon purti ng buotana. Kadaghang mga anak, sama ni San Agustin, purtis ang mga buangona, pero sa pagsigig anto sa mga ginikanan, karon purti ng buotana. Kadaghang mga pari nga purtis ang animala, karon santos na kay kinabuhi, di ba? O di di mo to. Naay daghan atong naobserbahan oy. Unsa may atong hunahunaon aron dili ta ma-stress? Nga God is in control. Unsaon man nato pagpahi pag pag avail sa iyang kaning gitawag superior power, kinahanglan makaila gid ta niya. Unas tanan, mo ila gid ta nga siya maoy Ginoo, dili kita. Mao na si Saint Vincent de Paul, sa kadaghang mga buangon ng mga pari sa iyang panahon, gani bisan didto sa seminaryo nga iyang gieskwelahan, magdinunggabay ang mga seminarista, magsinukmagay ang mga pari. Ano bang perti na gyud, wa gid siya mawad-ig paglaom. Ingon siya, "Lord, giyahi ko nga makatabang ko pag bag-o aning lumalabay raman gid ni sa ato pa mo avail gyud kog nindot nga sitwasyon." Amo tong gitagaan din siya kaamguhan sa Ginoo nga mahimo siyang formator sa mga future priests, og nakatukod pa gid siya congregation para niini, ang Congregation of the Mission or mga CM or mga Vincentian nga mga pari. Hangtod karon, sugod adtong 1660 pagkamatay niya, hangtod karon nagtrabaho para niining pagnindot sa mga pari. Pero wa pa say mga buangon sa mga Vincentian naa gyapon, pero ayaw kabalaka, sige lang yun, renewal. Mao na kani ganing kuan kanini, ang kani ba ni ang Legion of Mary. Kay ba mo sa Legion of Mary na naman ta din, Legion of Mary? Ako, Legion of Mary man ko. Vincentian man ni siya nga spirit, kay ang founder ani si Frank Duff, member ni anang iyang lay nga organization nga SSBP, Society na Society Society of Saint Vincent de Paul. Na niya pagka-membro niya ato, ang spirituality ni Saint Vincent de Paul mo'y iyang gigamit mo say gilamdag sa Mahal nga Birhen niya aron pagtukod sa Legion of Mary, Sundalo ni Maria, ni adtong tuig 1921. 1921. Mao na nga hangtod karon, kining pamaagi sa Legion of Mary, Sundalo ni Maria, di gyud nimo surrender sa mga sitwasyon. Mo ginay nature sa Legion of Mary. Nagan na sa prinsipyo sa Legion of Mary nga nag-ingon, "Ang kapakyasan usa ka giangan-angan nga kalampusan." Kasabot mo ana? Ang kapakyasan usa ka giangan-angan nga kalampusan. Failure is a delayed success. Tuo mo na. Kana bang mahagbong ka karos board exam, ayaw kaguol. Ngano man, dunay daghang kalampusan nga nagsunod ana, pero guwa ka ana nga maong kaamguhan nga duna di ay gasunod nga mga nindot, dili di ay lunlon bati ning kinabuhi, kay dinhis kalibutan magana-ana ginang sitwasyon, maghikog ang uban, maghikog. Nasay uban moingon, "Ako adik na kay ko, adik sa sugal, adik sa cellphone, adik sa kalaway, adik ni ining kwarta, mao na gid ni ako, din ako mausab." Ayaw. Padayon. Una gyung buhaton, muilagid ta nga si Kristo Ginoo. Pasabot, nothing is impossible with God. Giling nga imong tupad. Ing na dili gyud posible sa Ginoo nga mabuutan ka. Ing na. Na di na aw dili na imposible sa Ginoo nga mabuutan ka. Oh, di ba? Na kanay mong tupad, buangon man sa naapil na ni nagwali. Pero dili imposible sa Ginoo nga mabuutan ra gid ta. Ikaduhang buhaton, kinahanglan nga mosunod tas pamaagis Ginoo. Unsa may pamaagis Ginoo? Nga bisan pag unsay kahimtang nato, praktisa gyud ang gugma. Practice love. Wa na pasabot nga ikaw karon naghilak ka nga di na ka kamaong mohigugma. Wa sad magpasabot nga karon tungod kay buangon kay kastanan, di ka kamaong mohigugma. Di sad pasabot nga tungod kay ikaw gi oppressed kay kas imong kaubas kinabuhi, bana ba, asawa ba, anak ba, nga di na ka kamaong mohigugma. Mo na ingos Kristo, "Love your friends, love also your enemies." Kana praktisa ng gugma. Kay kanang gugma hait kay nastanan. Hait. Mudot gid na. Mubag-o gid na. Mo na ang sentro sa lihok sa mga santos, sama ni San Vicente Ferrer, sama ni San Vicente de Paul, ang paghigugma gyud sa katawhan. Nya unsaon man paghigugma ang mga tao? Unaha gyud higugma ang mga buangon, kanang mga sinalikway, kanang mga kabos. Mao na ang tanan gyud mga santos nagsigig higugmas mga kabos, mga sinalikway og mga tao nga kana bang naa ra gyud sa kinabuhi nga murag tan-aw nato sa lawayon. Mao nay misyon sa simbahan, misyon sa gugma. Ang imong higugmaon kadto mga buutan kayo, kadtong mga santos kay kinabuhi, awa na na magkinahanglag gugma. Bisag si Kristo niingon, "Mianhi ko alang sa mga makasasala, dili alang sa mga buutan." Nya, unsa may mahitabo kung higugmaon nato mga buangon, kana mga wa gyoy klaros kinabuhi? Unsa may mahitabo? Matakda na sila sa gugma. Dili tingali tanan or dili sa diha-diha dayon, pero matakdan gina sila. Unya kung matakda na sila sa gugma, mahimo na sana silang buutan. Mao nay prinsipyo ni San Vicente de Paul, formation. I-form nato sila, dili i-deform. Mo na mga ginikanan, tagaig formation ang inyong mga anak sa gugma, dili nang pa-deform kanang kasaba, yaw-yaw, bunal, kusi. Deformation mana, di mana reformation. Ang reformation kana yung gugma, kaluoy, pasaylo, pag-atiman, pagpailob, mao nay makapa-reform. Ang kanang kasaba, iyam na siyawa, panghingag, buang, gahigo, badlungon, adik, unsa pa na ipanghingan diha, mahimo na siyang deformation, makaguba. Ilinga imong tupad. Ing naunsay sagad nimong gamiton sa inyo, reformation o deformation? Ay, kasagaran, singhag, ay, piste kami natay kabyawa. Sa mga Tagalog, PIPI dayon. Katawa man gani ko kay naaron sa social media ang atong mga legislative department na uban hapit magsinukmagay. Dito sa ilang session hall, hapit magsinukmagay, gatuloy sukay. Ana, nanab inuwangay, murag gid sila kana bitang hinomdom ko kana bitang ako mga uyuan sa una inig kahubog nya magsinukmagay dayon, inuwangay ba, kanang gakso nimo ang usa niya magsigtudlo-tudlo. Nako, pagka unprofessional aning mga tawhana nga unta ato man ta silang gibutaran aron molingko diha, aron kuno mo legislate, mo panday og mga balaod nga makapahimong just order and sana happy ang atong katilingban. Sila naman hinuoy at tinulisukay, sige naman og tinuslukay, sige namang away, sininghagay, pastilan. Nga naman ang gigamit dili gugma, ang ilarang katakos kuno kay mga bright kay sila, ang ilarang authority, ang ilarang human power mo'y gigamit. Ah, karon perting awaya, kapoy kay sila paminawon. We need Reformation sa ato mga lawmakers. Ngano man, nahimo na silang mga lawbreakers. Di ba? Ako, high school po, kadungog na ko ana. Lawmaker, lawbreakers. Gilingi ay mong tupad, inaunsa man ka, lawmaker or lawbreaker? Oh, ug wa gyud gugma kitang tanan, mahimo ra kitang lawbreakers. Bisan dinhi sa simbahan, kadaghan din mga pari, hasta pa mga obispo, mga law breakers sa simbahan. Ah, ta basahan lang na ninyo ang atong Code of Canon Law. Ah, gi-publish man na. Basahan ninyo. Nya kada diha canon. Kani di ay si Saint Vincent de Paul, canon lawyer sad ni siya. Ana. Basaha diha sa canon law kanang kada provision kung natuman ba na dinhi sa simbahan niya. Tanawa daan ang among kinabuhi, mga pari o mga obispo, nakatuman ba mi sa gibutang diha, gilatid tanan? Daghan kay namo wa katuman, apil na ning nagwali. Muna magtinabangay ta. Let us love each other. Let us reform each other according to God's standard. Kay lagi ang Ginoo ra gyoy makausab sa dagan sa panahon, kay siya may tag-iyas panahon. Siya ra say makapabag-o sa atong kinabuhi, kay siya masay tag-iya sa kinabuhi. Ang una lang gid natong buhaton, muila gid ta nga ang Ginoo ra gyud dunay gahom, dili kita.